Uuanian na o paminawan na. Kami nga mga pinakamakapag ang mga magbabalak nagkahiusa. Unong panunulat nagkahiusa sa sunat ang aso sa masamaso sa mga unang bundang umahon mong tanan. Usagi haydagan ang dili na kuha. Rakan sa mong bukat ng mga letra, kini ka ninyo itira. Represent BPL to the zero tweet to soldier. Pusa kinigin mo ba? Sige purma andam sa amo ang atake. Mauna ni ang panahon para makamata na ka. Giagi ko lang ugrap kay mahinay kanya. Tika basin gatuo ka, ikaw dire magahi-gahi. Bugo kang dako, maong sa imo ay mamati. Hambugiro man ka, maong sa imo ay respeto. Daghan kay kag istorya para inyong edukado. Gamit ako ang lema, masakirong tika. Ukipog sumbagay kay bali ang duty ka. Ayaw ug kasuko kay daghan na ang nireklamo. Imo kong hagiton, bukan tika ug baso. Sayop pangagi kontra, lumsan tikas kulata. Angay ka ibitay ilabay sa basura. Respetar para dili tika dauban. Feel ni mo sikat busa, ikaw akong dulaan. Ayaw pag inisog murag bulala na hubog may pagkanani. Akong kumo sigurado pang busog. Wanay pasensya ay bisan ikaw pamuluhod. Di ta ka level kay di ko nimo masukod. Lig-on kog pundasyon niya ang imo wa kay tukod. Para sa ako walay gahi kay balian kog tahod. Wanay pasensya ay bisan ikaw pamuluhod.